Bisan sa padayong nasinati nga kainit sa panahon, menos ra gihapon ang miadapt sa blended learning o online nga paagi sa klase alang sa mga tinun-an sa mga nagadiang tunghaan Lukop Rehiyon. Kini ang gibutyag sa Assistant Regional Director sa Department of Education kon DepEd 7 nga si Attorney Phil Almendra atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa MyTV Cebu kaganiha. Maton ni Almendra nga ang pag-usab sa paagi sa klase sa pagtudlo nga gamiton sa mga tunghaan ipaagi gayod sa mga DepEd Division Office di inasakop ang usa ka tunghaan. Giklaro ni Almendra nga dili suspensyon kun dili laing paagi lang sa pagtudlo sa mga tinun-an ang ipatuman kuno galing apektado gayod ang mga tinun-an sa grabeng kainit sa panahon. Pinaagi niini di gihapon mabalda ang klase sa mga tunghaan, sanglit daghan naman ang mga pamaagi sa pagkaron nga mahimong magamit sa pagtudlo sa mga tinun-an sama sa online, modular o ang paggamit sa radyo ug TV nga paagi nga una nang gipatuman gumikan sa nasinating pandemya. Hinoon giangko ni Almendra nga base sa ilang nasayran kadaghanan gyapon sa mga ginikanan ang ganahan nga face-to-face gayod ang klase sa ilang mga anak. Una nang nipadayag sa ilang paggamit sa blended learning ang duha ka mga tunghaan sa dakbayan sa Bayawan sa lalawigan sa Negros Oriental gumikan sa nasinating grabeng kainit sa panahon. Samtang sa dakbayan sa Sugbo, miabot na sab sa 91 ka mga tunghaan ang una nang gitugtan sa DepEd Cebu City Division nga mapahigayon sa ilang modular distance learning tungod sa kainit sa panahon. Sa pangutana kung uyon ba siya sa planong pagbalik na lang sa klase sa naandang buwan sa Hunyo hangtod na ngadto sa Marso gumikan sa grabing kainit sa panahon nga nasinati matagbuwan sa Abril ug Mayo. Di pa hinon makakomento si Almendra kalabot niini. Sanglit ang ilang nasudnong buhatan ang adunay katungod sa pagbalhin niini. Itong gamiton, in case there will be declarations of suspension of in-person classes, as much as possible, mugamit dayon ta automatically sa alternative delivery mode kung kaya. But for example, suspended ang in-person classes because of kanang wala gani kuryente, unya init pa ang panahon, unya dili sila maka-online, unya dili pod possible mag-modular or mag-radio TV kay wala lagi kuryente, or depende lang. As much as possible, kung naay magamit among those mentioned ADM mode of teaching learning, mugamit yun ta na sa ila. Part na sa atong teaching strategy sa curriculum. Samtang gibutyag ni Almendra nga wala raw say mga tinun-an nga napiktuhan sa grabeng kainit sa panahon sa bag-o lang natapos nga Central Visayas Athletic Association kun Sibiraa nga gipahigayon sa dakbayan sa Karkar. Sa pagkaron ang mga atleta sa mga team ball game sama sa basketball, futsal ug uban pa ang nangandam na sa ipahigayong pre-palarong pambansa qualifying tournament nga ipahigayon sa dakbayan sa Sugbo sunod buwan. Mag-abot unya sa torneo ang mga team sa Region 7, 6, 8 ug 9 nga giusa isip usa ka cluster. Ang top 2 niya sa mga duwa ang gikatakdang madala sa palarong pabansa didto sa Marikina. Okay man, alay mga minor incidents nga pero naagapan man kay partner man pud namo ang DOH unya ang mga medical teams from the different LGUs o ang mga nurses and doctors from DepEd. So naay mga minor incidents of naay na initan pag-ayo nya dili man ingnon nga nag-collapse gyud mura og gikapoy, but generally wala na may kuan, walay mga incident nga dili maayo about sa because of the kainit sa panahon dito sa Karkar City. Kini si Greggy Magdadaro alang sa MyTV Cebu.